sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, kalunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug nauman. Walay butang malisod diha sa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kining lawas ng ingakalan ug kaayuhan mo. Luwasay ayuha ko milagrohi, kining kahimtang nagaantos ako nagpautos. Pinagi sa imong mga labot, uman sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, kahulog sa walay katapusan. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahuli kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaig nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pag
magbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato. Dalaygon ang atong buhi nga Dios nga atong gilagaran nga kanunay nagtagbo ug nagatiman sa atong gikinahanglan. Mahanaw sa lamang ang magpabili. Sa atong pagsugod sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ato ning ablihan sugdan sa pagday pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ato ta sa mga pag-ampo mga kaigsuonan. Amahan na mo nga Dios ang kagagahom, nagpasalamat kami nining taknaa nga imong gipabati kanunay ang imong pag-atiman, ang imong pag-uban, pag-protection. And thank you so much Lord sa walay hunong nimong pagtagbo sa tanan namong gikinahanglan. Sa diyang nanginahanglan kami o Dios ug mayong panglawas kanunay nimong gisuplay. Ang mayong panglawas nga mao'y gikinahanglan sa matag tawo nga mindangop kanimo. Amahan Dios nga makagagahom ni anosab kami aron sa pag-uban sa mga pulong nga imong gibilin sa balaang kasulatan. Amo kang gi-welcome ni nimong programa. Ninikaw sa gihapon ang Dios makigsulti kanamo. Magpasabot sa mga pulong nga angay namong masabtan aron kami mahimong sangkap ug andam ug angayan sa imong mga panalangin. Salamat o Dios sa imong panalangin kanamo, painaagi sa imong mga pulong among angkunon o Dios ang kadaugan, panalangin, kaluwasan, kabaguhan diha sa ngalan ni Jesus. Amahan Dios nga makagagahom among isalig diha kanimo among kinabuhi. Sa among panag-uban ikaw ang Dios magpamuhat Ginoo. Ikaw ang Dios magapanulti sa matag usa kanamo. Salamat o Dios nga imong gipanalaginan ang among kasing-kasing una nga mahimong madinawaton matinuhon sa imong mga pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong buntag, mayong pakiguban sa ato ang mga pinalanggang tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Good morning, good morning. Mayong pakiguban ni Brother Moses Cardente o ni Brother Pedro Arsula o sa tanang mga Dinoyo family, mga De Villieres family. Mayong buntag, maayong pagpaminaw. Kinabuhi ko, di ko mahadlok, kay nakakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain mo,
Mayong pagpaminaw ug maayong pakig-uban ni Jean Coquelia ani Good day Pastor Gideon. Kakatapos lang klasiko, nag-atang ko sa imong live. Salamat sa Ginoo. Nakaapas ko sa morning live. Naarab ako sa Rome. Nako Pastor naminaw. Shout out sa Barangay Manuel Rojas sa Government General Davao Oriental. Maayong pakig-uban. Bisan pa ni matod pa Happy Mother's Day sa tanang inahan nga gisalig sa Ginoo. Kika ni Ma'am Jean Coquelia. Maayong pakig-uban Ma'am Jean, ang Diyos magpanalangin. Ikapalos ko nimo ang pagsinggit, ikapalos ko ang pag-awit, ikapalos ko mga pagdaig, ikapalos ko nimo Ginoo. Mayong good morning. Mayong buntag ni Risa Limonka. Good morning Pastor, request ko gugmang maunungan. Mayong pakiguban ni Shirley Tumaudos og ni Alde Iconar. Morning Pastor. Pag wala kay live, replay lang ako ang paminahon. Pero live ka kana pod ako ang paminahon. Salamat kayo sa inyo nga pakiguban o pag-share sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Marivic Lakay Patiris. Matot pa, good morning Pastor. Nilipay jud ko nga nakabalik na sa kog online. Wow. Sister Teresa Masangin Madanaw, maayong pakiguban, have a nice day sa tanan. Si JJ Mays is watching right now. Matod pa mayong buntag Pastor og sa tanang viewers. Mayong pagpaminaw ni Sister Teresa. Mayong pagpaminaw ato igsoon nga nanukat sa Davao City. Dalaygon ang Dios ni Brother Emilio Gabugos o ni Ryan Abalde. Maayong buntag Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo nga Hesus pulong sa Ginoo atong pagkaon sa kalan. Mayong pakiguban ni Sasi Kundi, maayong buntag Pastor. Padayon ko pagpaampo sa akong siman Rodney nga makasakay na unta balik og barko. Bisan pa ni Well Aninyon, maayong buntag Ma'am Well. Salamat kaayo. Akong isumpay ang ma'am nya dito Well, Ma'am Well. Si Prima Tulabing Silvano, maayong buntag pa sa tanang viewers. Malipay ra ko makakita sa imong live bisan daghang trabaho. Okay ra mamati sa pulong sa Ginoo, mawala ang kakapoy. Pas request ko kantag inspiration. Okay. Okay na pinaka-importante. Minaw ra gyud ta sa pulong sa Ginoo. Ang buhay nila marami silang mga bisyo. Yan ang gusto ng demonyo. Ang buhay mo'y nagka
Awit makalangit ato tagaan o pagtagaan inspirasyon ka. Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema udang at kanunay, sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon. Mayong pagpaminaw Walay lain matot pa ni Sherry Tumaudos, maayong adlaw pastor og sa tanan nga mga viewers. Si Stila Misa, good morning pastor og maayong buntag kanatong tanan. Si Josepino Paran, maayong buntag nimo Brad Jose. Blessed morning pastor Gideon og sa tanang viewers, minaw lang ko samtang katrabaho. Ang ako unyang request diha kang Hesus. Wala man dito nato mapatukar na. Ay kaya ako to nga tagaag pagtagad. Kinabuhi gawas kanimo. Usa karon gikinahanglan ang kadahugan. Isa likway ang problema kaguol, og ang pagsalig iangat kadto sa langit. Tinod nga kalipay ang pagtuol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko. Walay laing kamatukuran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Usa karon di kinahanglan ang kadahugan. Isa likway ang problema kaguol, og ang pagsalig iangat kadto sa langit. Tinud nga kalipay ang pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ano yung pinaka-importante mga kaigsuonan nga atong inspirasyon sa atong kinabuhi mao ang atong Ginoo. Ay ato ang tinghaog pangandoyon nga ang atong pagpuyo sa kalibutan mahisama sa iyang ipakita nga atong mabasa sa balaang kasulatan. Mayong pagig-uban o good morning ni Shirley Mabasa. Good morning pastor, salamat sa Dios nga nakaatin ko sa imong live. Watching from Davao. Awit makalangit nga gi-request ni Brother Josepino Paran. Diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Usanis ato ang mga nahimo nga nakompos nga mga kanta sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Pwede ninyo nga bisitahan ang atong YouTube channel. Pwede rin ninyong i-search ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Yan na diha ang mga video, mga awit makalangit nga nahimugso sa atong panaguban. Mayong pakikuban ni Jennifer Florence, maayong buntag pastor, naminaw mi while nag-duty. Shout out ko sa akong mga kauban. Diri si Jed Garcia og si Philly Jen Villalos og sa akong bana nga si Dindo Flores. Salamat pastor. Good morning sa alagad sa Ginoo, Pastor Dindo Flores. Maayong buntag, maayong pagiguban. Dalay ko ng Dios sa inyong kinabuhi. Ang Dios paday nag-uban, nagproteksyon, nagtagbog, nagsupply sa tanan ninyong gikinahanglan.
Salamat kayo min sa inyong pagsunod sa atong programa ug ang Dios naghatag ninyong kalipay kalinaw ilabi na sa inyong pagtrabaho ug sa inyong pagpangalagad sa Dios. Si Jocelyn Oliger Olager, maayong nga buntag pastor, request ko pastor ikaw ang kusog. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Ginaline Rico Wagans. Amen. Blessed morning, Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. O gigayon, shout out ko sa among lugar pa sa sitio Tigbabais, Barangay Bulwangan, San Carlos City. O sa tanan nga mga buntag ug ang Dios labaw sa tanan. Glory to God. Hallelujah. Walay paglubad matud pa sa dakong gugmas Ginoo. Mayong buntag ni Anib Sirenio, mayong buntag pa so mga sisters and mga brothers ko sa Ginoo og sa ato ang Pastor Gideon. Pastor Gideon si ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Maingon man usab kanimo. Si Brother Ryan sa Banal, good morning Pastor watching from Camotes. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanang naminaw. Maayong buntag ni Sister Henriksen, Sister Marcel Henriksen nga nanoka diha sa Sweden. Maayong kadlawon diha sa Sweden og maayo na yung buntag diri sa Pilipinas. Good morning diha Pastor. May buntag sad ni Sir Ivan murag tulog pa mo diha. Si Joy Jean Caniete Arsenas. Blessed Tuesday Pastor, request ko gipangga mo ako Pastor ampingan kasagahom sa Ginoo. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo gagikan, walay makulang tanamo, basta't ang ngalan mo santi. Mayong pagpaminaw ni Jennifer Panoncelio. Pangan maayo ang Dios ning taknaa sa kabuntagon Pastor Gideon. Shout out ko diri sa among lugar sa Aurora, Zamboanga del Sur og sa ang Dios magpanalangin uban sa mga pulong nga gipabatpat kanimo karong adlaw. Pastor padayon ang Dios magapamuhat. Salamat paghatag pagtagad Pastor and God bless. Gikan ni Annalyn Lumayag Burindo. Good morning Pastor, nakaabot jud ko sa imong live. Request ko og Agila song sa ni Agila. O sa magkatong Koko Agila o tulad ng isang Agila. Kaya ako nang tagaan o pagtagaan. Awit makalangit mga kaigsuonan nga gi-request diri sa ato ang panag-uban, ikaw ang kusog. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Agnes Triumphante. Good morning Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo bagong adlaw. Salamat dugang pagkaon sa akong espiritu. Og si Annalyn Lumayag Birondo nanukad sa Guzman Turel, Davao de Oro di Guzman. Sister Gingging, maayong bubuntag. Good morning, maayong pagpaminaw. Matot pa mayong buntag Pastor og sa tanan naminaw sa pulong sa Ginoo. God bless sa tanan. Request kog awit makalangit lahutay og didto sa cross. Paggabi murag napagaw kog hinunat sa kanta kana bitawng sisos atong higala og kanang langit ang pili medyo taas-taas gyud na kay sa akong pagkompos ana mga kaigsunan. Atol na siya nga sige kog puasa. Pag sigig puasa kini atong tunlan diri hinlo gyud na siya unya taas kay kog tingog ana sa pagkompos niya mo nang okay ra gyud kaig tag-as pero karon nga nanay mga biyahe nanay mga lakaw mga kaigsuonan ko sa Ginoo dili sad siya haom kung ang ako ang kahimtang kaniadto nga magpuasag tinag-as akong buhaton karon kay dunay mga gisgutan ni Jesus nga kung
weak ang atong lawas, luya ang atong lawas, dili gyud ta kabuhat og insakto. Di pod ka pamuhat ang balang espiritu. Ang balang espiritu andam lamang siingon si Ginisus saon man luya man ang lawas. Mao hinungdan nga ibalanse nato ang atong paggamit sa ato ang kaugalingon. Ang atong kaugalingon nga mao ang ato ang kinabuhi nga diin gitawag ni sa tibok pagkatao, kompos ni sa tulo ka bahin. Doon na say espiritu, doon na say kalag, doon na say lawas. O kining tulo ka bahin mga kaigsuonan sa tibok natong pagkatao, kinahanglan ka antigotang mo dumala ni ini. Kay wala ni gipial ni bisan kinsa kon dili kita ragyo, ikaw ragyo gipialan anang imong kinabuhi. Kinahanglan i-balance gina. Si Alex Ganso Uma, good morning Pastor, salamat sa programa nga angay maoy sundon kanunay sa mga anak sa Ginoo para dili malingla sa Facebook request awit makalangit kay buti-buti mo. Alang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Susana Pablio. Mayong buntag Pastor sa tanang listener, salamat sa Ginoo kay nag-ulan na diri. Wow, no? Nag-ulan na gyud diha. Si May Modelio, maayong buntag Pastor, watching from Davao City. God bless you always. Request ko song Lahutay. Okay. Juliet Kami, good morning Pastor. Request kung kanta kay buti-buti mo. Okay, ako ananing nasulat diri. Awit makalangit mga kaigsuonan nga tagaan atog pagtagad diri sa atong panag-uban. Ako sa ni nga pangitaon mga kaigsuonan. Kini nga awit nga gi-request diri. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Ikaw ang kusog o kalipay ko. Awit makalangit mga kaigsuonan, gipangga mo ako. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Rina Tada. Good morning Pastor, salamat sa live na pod akong ipakusog akong sounds. Pastor, makadungog ang uban, request og song Tanging Alay Ko. Asa inyo ha, Sister Rina? Salamat kayo sa inyo nga pagsunod, pagsubaybay, ilabi na sa imo mga silingan diha. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Og ako tikang i-follow ha sa imo nga page. Si RC El Matondo, maayong butag sa tanang mga viewers. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Matag adlaw request ako ipsong ning dapit. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Ninita Pahang. Morning to all pastors. Okay, so I love you all. God bless. Salamat kayo, Sister Ninita Pahang. Si Romeo GC, Pastor, maayong buntag, salamat nga dali nas usab ang Dios sa iyang mensahe nga mao'y pagkaon sa atong espirituhong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen, Pastor. Mangayo kog awit sa gugma. Mayong buntag, mayong pakiguban na matod pa ni Sister Maricel Henriksen. Pwede request Pastor, anak balik na if na time. Okay, doon na pa upat ka bo quitting. Okay pag yun kay Sister Maricel. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Jimel Reyes. Good morning, Pastor. God is good all the time.
Pastor, naglantaw ko sa imong live karon, Pastor. Salamat kay sa imong nga pagtan-aw ug pagpaminaw. Si Virginia Balista Paluga, highlights morning, Pastor. Pagkanindutan, no? Matod pa, mahupay ang mga problema basta makadungog ko sa pulong sa Ginoo. Maubitaw na si David, mga kaigsuonan. Kung imong tan-aw ang kinabuhi ni David, gilibutan siya og daghan kay mga kaaway. Atubangan, likod, kilid. Unya gatuyok, mga kaigsuonan. Unya dili pa gyud basta-basta ang mga kaaway kay gingharian ang iyahang mga kontra. Nya dunay nagkahiusa, mga kaigsuonan. Kung imong tan-awon ang tao nga naay kainana nga sitwasyon, dili gyud mapahimutang. Dili gyud mahimutang, mga kaigsuonan. Apan nakita ni David nga sa dihang musuod siya diha sa pagsimba sa Ginoo, mabatunan niya ang kalinaw, mabatunan niya ang kalipay. Damor siyang muhatod og mga pagdaig, mga awit makalangit. Damor siyang maminaw sa mga mensahe sa Dios. Damor niyang mabatunan ang kalinaw. Maubitaw na nga si David nakasulat diha sa Salmo 16:11. Miingon siya nga gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imuhang presensya naghatag kanako tumang kalipay og nagdalag katagpawan hangtod sa kahangturan. Mao nay mga pulong, mga kaigsuonan nga nasinatian gyud ni David. Dalaygon ang Dios nga kana bitaw nga nagpanalangin sa matag usa. Ang tao nga gipanalanginan sa Dios katong nangandoy sa presensya sa Dios. Tulad ng mga agila, awit makalangit. Tulad ng isang mga agila, ang mga Kristohanon nga nagdaig sa Dios. Agila tayo ay lilipad, hindi magpapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay asigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Katulang mga agila, tayo ay lilipad. Matod pa ni Sister Maricel Henriksen na ako sa work. Pagkanindota, mga kaigsuonan, makadungog tag mga awit makalangit. Unya mabaskog. Matod pa, mga kaigsuonan ni Propeta Isaias, katong musalig sa Dios makabaton og bagong kusog, manglupad sila daw sa mas agila, manglakaw managan na di gyud kapuyan og maluya katong naay pagsalig. Pero kinsa man pud ang tao nga may pagsalig? Kabalo ba mo, mga kaigsuonan? Katong tao nga tinud-anay nga naay pagsalig sa Dios, katong tao nga nakasabot sa pulong sa Dios, katong tao nga nakasabot mutipig yun na sa pulong sa Dios, ug diha sa pulong sa Dios doon na gyud mga saad ang Dios. Si Jesus maingon, dili ko kamubiyaan nga daw mga ilong tuwapos. Ngayon ang panahon, di na uso ang mapakslay. Wala may Kristohano mabackslide. Ngayon ang panahon ng Gikan ni Jocelyn Alboris, maayong abutag, Pastor. Salamat sa makabati na pod ko sa pulong sa buhi nga Dios. Gikan ni Emeline Valisar, mahusay. Good morning, good morning. kawan ng diablo ay tupukin na. Wow, madugmok, mawagtang mahanaw ang mga buhat sa kaaway. Request ko, Pastor, matinud-anon ka gikan ni Virginia Balista Paluga. Ang tagumpay niya, halika na. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Annalyn Lumayag Birundo. Good morning, Pastor. Watching from Torel, request kong song Tulad ng Agila. Mao na ni ako ang ipatukar, Sister Annalyn, nga makapaugnat, makapalukso, makapasayaw, matod pa makapalihok yun sa atong tiil sa pagdaig sa Dios. Ngayon ang panahon, di na uso ang mapakslide. Walay Kristohano mabackslide kay na ang atong Ginoo. Ngayon ang panahon ng pagpapalit loob. Matod pa dire mga kaigsuonan. Mayong buntag, Pastor Dalaygon, ang atong dalaygon ang Ginoo.
sa atong mga kinabuhi. Salamat usab sa iya mga pulong karon nga ato ang pagasawan. Pastor, nagdamgo ko gabi sa mga daw kwarto sa gabi nga sa ako daw kwarto nga gihigdaan o tuluganan sa ako daw pagmata akong namatan. Pastor, ang dunay tulo ka buok pag dunay tulo ka buok bag perting dagko o niya matod pa diri perting dagko og nga puno nga mga sinina og mga gamit ang akong nakita, pastor, nga dunay tulo ka tawo ngaming sulod sa akong kwarto og nagikuha nila nalain og matod pa diri ako aning tagapagtagadsa. Matod pa tulo ka tawo ngaming sulod sa akong kwarto og gikuha nila nalain og ako silang gisultihan nga sa sunod kung magbuhat sila sa ilang mga gamit, magbutang sila sa ilang mga gamit nga mananghid pod og tubag sa maong mga tao og gikan mang god mi og biyahe. Pero natingala lang ko, pastor, nganong nakasulod sila sa akong kwarto nga ako mang daong gilak bago ko natulog. Salamat kaayo. Ang kwarto nga gihisgutan diha mauna ang imuhang kasing-kasing kay walay lain nga makalak sa imuhang kasing-kasing kundi ikaw lamang. Walay makabalibad ana, wala po'y makatugot. Doon ay mga pulong sa nga gikan sa nagalaing makaingon tang doktrina o grupo, organisasyon. Ang tulo ka tawo nagrepresent na sa tulo ka doktrina, tulo ka mensahe nga niabot sa imuha nga kasing-kasing. O ang tulo ka mensahe nga naghatod og at tulo ka tawo nga mao ang tulo ka doktrina, tulo ka mensahe nga nagkalilain, kini gikuha sad sa nagbutang sila og bag. Ang bag naghisgot na sa ilang patukuranan nga gitudlo og nabato na niabot sa imuhang kasing-kasing, sa imuhang kinabuhi. Og tungod kay ang maong kasing-kasing nga mao ang kwarto na panag-iya nimo kana bitang naa kay gibarugan, ila rasad nga gikuha. Murag kung imong tan-awon ang damgo, dunay mga tao nga ming agni or kana bitawng mi introduce og doktrina apan tungod kay duna kay napundar diha sa imuhang kasing-kasing nga mga pulong ni Kristo, ila ra pod ning gikuha. Ang buot ipasabot ana, wala sila makapadayon, wala sila makasti sa imong kasing-kasing. Maunay unod ug maunay minsay sa damgo nga imong nakita niining atong panag-uban. Dalaygon ang Dios, magapanalangin kanimo ug akong ika-advise nimo, barugi gyud ang mga mensahe ni Jesus. Ayaw gyud dawata ang mga doktrina nga dili ni Kristo. Siguro na nahitabo na ni sa imong kinabuhi or wala pa mahitabo. Ang imong damgo nagpakita na siya sa duha ka kahimtang, nahitabo na ni sa imong kinabuhi or wala pa ni nahitabo, umalabot pa. Pero bisan kung nahitabo na ni or bisan kung wa pa ni mahitabo, ang akong ka-advise nimo, pabilin diha kang Kristo. Ayaw gayod tuguti nga adunay mga doktrina nga mupuyo niining imong kasing-kasing. Ayaw entertaina, ayaw i-welcome ang mga doktrina nga wala sa Biblia. Maghisgot kag doktrina pertindaghana, doktrina about salvation, doktrina about baptism, doktrina about sa coming. Pertindaghana nga doktrina mga kaigsuonan nga kung imong tan-aw og di gyud ka hingbasa og hingtuon sa Biblia, malipat ka. Kay mukutlo man pud silag mga bersikulo, pero ang ending pagpasalaag gradi ay nimo. Munang kinahanglan kitang tao mga kaigsuonan nga nagtuo sa Ginoo, kinahanglan gyud nga magtuon gyud ta sa Biblia. Ug mao ni usas ato ang
lakang ang pagpakiguban sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit mga kaigsuonan kay buti-buti mo. Timani ang advice, Brother Freddy. Timan ini siya. Barugi ang unsay nahisulat sa Biblia. Kung doon na may mo introduce nga mga doktrina, doon na may mo kanabitang mo share, pwede kang maminaw, pero dili nimo dapat dawaton. Magpawalang hanggan. Maayong pagpaminaw, maayong buntag ni Pastor Safri Cadelario, maayong buntag Pastor Gideon, on air na ka sa Shine FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City. God bless everyone og sa tanang mga followers nga nagsunod kanunay sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag Pastor. Pangusta ko ni Nong Oswald. Hapit tapod mi mo anha diha sa Negros. Si Ginalyn Enrico Wagas, Pastor request kog kanta Makalangit I Surrender. Dili na ko mapatukar. Kay magsapaw-sapaw man ang ato ang violation sa ato ang FB. Si Buong Gigano, maayong buntag Pastor og sa tanang mga viewers, salamat sa Ginoo. Namatod pa kanunay gyud nga nagatiman kanato ilabi na sa mga nagmatinud-anon sa pagpangalagad. Lahutay lang gyud ta mga igsuon kay saad sa Dios ang nga atong pagpangalagad dili gayod makawang. Og dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless sa tanan. Tinuod gyud na Unang Korinto kapitulo 15:58, ingon si Apostol Pablo, busa mga igsuon tindog kamo, barog kamo, tindog kamo nga lig-on nga dili gid matarog. Pagkugi kamo kanunay sa pag-alagad sa Dios, kay nasayod kata, nasayod kamo nga sa atong pag-alagad sa Dios dili gid kini makawang. Kinahanglan magkugi gyud ta. Kinahanglan dili nato batasanon ang pagkatinapulan. Si Inday Dorlin in Cabot Insay, good morning. Si Marjon Dal, Pastor Gideon, good morning. Request kog awit Makalangit, kabutihan ng Dios. Thank you, Pastor. Pinupuri, sinasamba kita. Maayong buntag ni November 26. Kumusta man ka diha November 26? Salamat sa Ginoo karon Mayo na, hapit-hapit na gyud ng November 26. Morning Pastor, dili nagkaayo ko kasubaybay sa imong mga live Pastor kay nagpadayon ko sa pag-eskwela sa Bible School. Wow no? Ay lang kagool kay hapit na ang November 26. Si Daniel Pioga, maayong buntag Pastor, nagdamgo ko unsay buot ipasabot sa akong damgo nga magbulad og usani untami sa mais samtang silhig mi samtang nagsilhig mi sa kalsada mi kalit og baha Pastor og nahawan ang karsada maayo kanikay wala pa maapil ang mais. Usana ka ang mais naghisgot na sa gikinahanglan, mga gikinahanglan nimo. Kung maghisgot ta sa gitawag gikinahanglan, gikinahanglan sa tibok natong pagkatao, dunay tulo ka mga gikinahanglan nato nga munay mga basics nga gikinahanglan gyud sa kinabuhi sa tao: pagkaon, tubig ug bisti. Og tan-awon sad nato ang kinsa ang nanginahanglan or asa dapit ang nanginahanglan sa atong tibok pagkatao. Ang nanginahanglan mga igsoon ining tulo atong lawas. Kini dili ni siya pwede nga wag tangon ug dili ni siya pwedeng ibaliwala. Kay kung dili nato masuplayan ang atong lawas, ang atong kalag ug atong espiritu maapektuhan. Kay ang atong kalag ug ang atong espiritu nagpuyo man siya sa atong lawas nga mao ang atong unod, mao kining ato ang lawas, pisikal. Ang imong nakita nga damgo usa kini kanang butang nga gikinahanglan nimo nga imuhang atimanon.
Og sa diha nga imo nang sugdan sa pag-atiman, aron imo na untang andamon, aron imong gamiton, dunay miabot nga mga pagsulay. Og sa diha nga miabot nga mga pagsulay, nga matod pa, ang karsada mikalit baha. Ang baha, gahisgot ang mga pagsulay. Pastor, nahawan ang karsada, maayo gani kay wala maapil ang mais. Dalaygon ang Ginoo nga sa imuhang nasinatian o masinatian nimo sa imuhang pagpangalagal sa Ginoo, ilikay kaniya. Atong pasalamatan ang Dios nga ilikay sa Ginoo ang unsa may mga panalangin nga iyang gisalig nimo. Usa ka butang mga nga akong ikasulti nimo, kinahanglan nga magmainampuon ka. Og ang ikaduha, kinahanglan magpailubon ka. Magpaupabusanon, magpapailubon. Sa Gipadayag Kapitulo 3:10 nag-ingon, kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa tigbok kalibutan aron pagsulay sa mga tao. So ang imong buhaton mao ni, sa imong pagpangalagal sa Dios, asa man ka gibutang sa Ginoo. Dunay mga pagsulay diha sa imong pagpangalagad. Og ang pagsulay kung dili na nimo malabangan, madamage ang mga panalangin sa Dios. Dagha mga panalangin nga mausik, dagha mga panalangin nga mawagtang. Ang akong ik-advise nimo og kini giyagyod sa balang espiritu nga kikinahanglan nimong i-maintain sa imong pag-alagad sa Dios. Pagpabilin sa pagkamapailubon og pagkamainampuon. Ayawad ang pagkamainampuon. Hinumdumi, ayaw gayud katingala ug ayaw isipa nga talagsaon lamang nga mahitabo sa imong kinabuhi kining pulong mga pagsulay. Apan hinumdumi, pinasay kini nga klase nga mga pagsulay kung dunay mga mensahe nga ipaayuna ang Dios sa imong kinabuhi. Angay nimo ning pangandaman, angay nimo ning kana bitang dawaton nga naagyod ang mga pagsulay. Lamang ayaw gyud ni kalimti ipadayon ang pagkamainampuon o pagkamapailobon. Aron do na kay pailob, parii ang imong kasing-kasing sa balang espiritu. Ang ikaduhang bunga sa balang espiritu mao ang pailob. Or ikatulo ba na diha? Gugma, kalipay, pailob man siguro na. Sa Galacia Kapitulo 5:22. Aron maghari ang balaang espiritu sa imong kinabuhi, ayaw paghuna-unag mga butang yutan-on. Kundili, huna-una ang mga butang espirituhanon. Og batasana kat uni, exercise kini samtang napakas kalibutan sa pagbuhat mo niini, panalanginan kas Ginoo. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Okay, uban sa ato ang Shiny FM, no, maayo nga pakig-uban og maayo nga pagpaminaw. Awit makalangit ning dapit. Gika ni Gina Kamahalan, good morning Pastor, replira ko. Biyahe ko pauli na ko sa amo agikan sa Davao. Ampingan kas Ginoo Sister Gina. Siya na rin lumayag Birondo. Good morning Pastor, tulad ng isang agila. Okay. Gika ni Sir Vilinario Escape Florentino. Dalaygon ang kamahanang Ginoo sa langit. Salamat kaayo sa Ginoo, salamat kaayo sa imong kinabuhi Pastor Gideon. God bless you more in Jesus name. Amen. Good morning. Bing Dandan, maayong pagpaminaw. Si November 26 matod pa. Ginapaning kamutan gyud nako nga makalantaw gihapon ko sa imong mga live Pastor. Tungod kay daghan pod ko nga mga nakatunan sa imong mga paghubad mahitungod sa Biblia Pastor. Struggle jud ko usahay Pastor mag-Bible school kay daghang mga classworks nga dapat humanon. God bless kanimo Pastor Gideon. Ang akong ik-advise nimo, patasana ang pagkamainampuon. Diha sa pagkamainampuon ayaw himo ang kabugaton kanang moampo ka. Ayaw himo ang kana bitang time of prayer, ayaw himo ang trabaho. Himo hinuon ni siyang kanang
kinabuhi gyud nimo. Nga kumbaga dili ka mabuhi kun di ka makaampo. Sama ni himuan ni sama sa pagkaon nga gikinahanglan ko nimong buhaton. Gikinahanglan nimong himuon. Ang akong ika-advise nimo, ikalipay ang pag-ampo sa Dios. Kay diha sa mga pag-ampo, protektado ka sa gahoms Ginoo. Dili og dili gayud ka makasinati og kaluya. Hinuon excited ka nga makasinati og unsa may mga problema pagsulay diha sa imong pag-eskwela. Sa una samtang nag-eskwela ko, niabot sa punto nga bisan piso wala ko. O niya nibati kog kaluoy sa ako mga classmate, sa ako ang mga kaubanan, mao tong hinungdan nga nag-extra driver ko og taxi sa Cebu City. Nya doon ako'y ginansya mo to'y ako ang gamiton para ipamalit pod og para snacks og among gamiton para sa amo ang mga gikinahanglang lakon sa pagwalis sa mga kabalayan. Mauna nga usas ako agyong nakatunan ang pagka-mainampuon. Diha sa pagka-mainampuon makuha nimo ang pagka-mapailubon. Si Judy Jojo Asuncion, maayong buntag, Makati, gikan sa Makati, maayong buntag. Pastor na sila diha si Pastor Kim, ika ni Sister Maricel Hendrickson. Unya patong hapon, Sister Maricel, unya patong hapon, dirito sila mga tulog. Amo nga kalipay ang pag-abot nila. Salamat sa Ginoo. Unya patong hapon mo abot sila. Si Lily Francisco, good morning Pastor. Og si Nerves Ali Tipad. Maayong buntag Pastor Wasing diri sa Saudi. Pag-greet ko sa pamilya diha sa Las Navas Prosperidad Agosan del Sur. The Fetilia family. Maayong buntag, maayong pakig-uban. Welda Cruspero, maayong buntag, maayong pagpaminaw. Ni Elsie Candelario, maayong buntag. Og ni Risa Hogoder, dalaygon ang Dios. Ni Inang Ubaris, dalaygon ang buhi nga Ginoo. Ika ni Sister Maricel Hendrickson, hello Pastor, shout out ko sa akong suki nga nagtan-aw. Karon si Maria Fiki Mamugay naa sa merkado sa Moalboal na maligya ni siya og mga utanon. Maayong buntag, Maria Fiki Mamugay. Salamat kayo sa imong pagtan-aw. Ako nagtuo nga doon na kay daghang makatunan sa imong pag-uban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magpanalangin og dumduma ang matag oras diin imong nadunggan ang mga pulong nga gikan sa Ginoo bisan sa mga awit ug mga minsay nga ato karong mabati. I want your faith to grow tonight. Kung naamang kayo ginapangayo sa Ginoo. Og palihog sa pag-share sa ato ang programa diha sa inyong mga kailag higala o kaila ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pungayahan ng itubag. So tonight, let your faith grow and declare with us that in the presence of God, that in the name of Jesus Christ, everything is possible. Ang milagro posible, ang milagro posible. Ang
Thank you, Jesus Christ. Thank Sukat pa kani ato iuban na mo ako. Sukat pa kani ato iatiman mo ako. Bisan pa sa kalamang, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo guma nagadasi nagalion sa pagtuko. Sukat pa kani ato iumanan mo ako. Sukat pa kani ato iatiman mo ako. Bisan pa sa kaalaman, bisan pa sa kalisdanan, kinuwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong guma nagdasi nagalion sa pagtuko. Ang ayang kang daigon sa tanan panahon, kayang gumamo kanunay giyong maunong. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alat ko. Ayak ang daigon sa tanang panahon, kay ang umamo kanunay giyong maunong. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alat ko.
man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Tumungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Anang kabugat mo, tabangan ka, ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili ba may kinutopan man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos tumuliho ka. Buhatang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay kasya, ug dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagara, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station.
kami musimba, kanimo lamang kami mangalaga, ka ikaw ang gipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami musimba, kanimo lamang kami mangalagad, ka ikaw ang gipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang iyong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili ang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko. With all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Amen.
nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ang kanta nga dito sa cross mga kaisonan, nahimo nako ni sa panahon nga nagkanser ko 2011. Gikan kong gitabang, kay gikan kong gisimiki mo ato. Niya mura nagyugmubiyang akong espiritu sa akong lawas. Wala na ko pabiya sa akong mga classmates sa Bible School o sa mga pastor. Kaniya nakatulog ko ato, pagmata na ko, doon ako'y nakitaan nga mensahe may tungod sa dito sa cross. Unang ako gigama nga kanta, unang nahimugso kanang awit dito sa cross 2011. Oras ato nga programa alas 11:09 na sa kabuntagon. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Atong hisgutan mga kaigsuonan, atong ipadayon ang sulat ni Apostol Pablo diha sa kapitulo 15 sa Roma. Ako nagtuo nga doon na mo'y mga Bible diha. Ang uluhan sa sulat ni Apostol Pablo diha sa versikulo 22. Naghuna-una si Pablo pagduaw sa Roma. Ako ni nga sugdan sa pagbasa og ako nagtuo nga doon na gimoy Bible. Ablihi inyong Biblia, manaaman sa cellphone, manaaman sa Bible di papel. Importante gamita ang translation sa Bible nga imong masabtan. Ato ta sa pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Ginoo, mahitungod ni sa mga tinguha ni Apostol Pablo sa pagduaw sa mga katawhan nga mga magtotoo dito sa Roma. 22 nag-ingon, tungod diini kadaghan ako masanta sa pag-anha kaninyo. Apan karon nga natapos ko na ang akong buluhaton niining mga dapita, naglaom ako nga makaduaw na usab na gayod ako kaninyo tungod kay nagtinguha gayod ako sulod sa daghang katuigan. Sa paghimo niini muhapit unya ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya. Human ako malipay sa pagpakig-uban kaninyo sa makadiyot. Tabangi unya ako sa pag-adto sa Espanya. Sa pagkakaron moadto una ako sa Jerusalem aron pagdala og mga hinabang alang sa katawhan didto sa Dios didto. Kay gikalipay sa mga simbahan sa Macedonia og sa Grecia ang paghatag o ginabang sa mga magtotoo sa nga kabus dito sa Jerusalem. Ila gayud kining gusto. Gani katungdanan gayud nila ang pagtabang sa maong mga tao kay gipaambit man sa mga Hudiyo sa ilang espirituhanong panalangin ang mga dili Hudiyo, busa ang mga dili Hudiyo angay nga mopaambit sa ilang mga yutan-ong panalangin. Ngadto sa mga Hudiyo, kon mahimo ko na kini o ikahatag ko na kanila ang mga hinabang nga giamot alang kanila, mugikan ako paingon sa Espanya. Og muhapit unya ako kaninyo, nasayod ako nga inig-anha ko kaninyo mapuno ako sa panalangin ni Kristo. Mga igsuon tungod sa atong Ginoong Hesukristo og sa gugma nga gihatag sa Espiritu, uhagon ko kamo sa pagduyog kanako sa pagampo nga mainiton. Ngadto sa Dios alang kanako, pagampo kamo nga panalipdan ako gikan sa mga dili matinuohon dito sa Judea og ang akong pag-alagad sa Jerusalem dawaton unta sa katawhan sa Dios dito og busa kon mutugot ang Dios moanha ako kaninyo nga malipayon og makapahulay una uban kaninyo. Hinaot unta
nga ang Dios nga tinubdan sa kalinaw mag-uban kaninyong tanan. Usa kini ka tinguha pangandoy sa kasing-kasing sa alagad sa Dios nga paghimamat o diha sa paghimamat mga kaigsunan o pagbisita, diha giklaro ni Apostol Pablo nga doon na siya'y mga gikinahanglan nga itudlo, ipahinumdum nga makatunan sa mga magtotoo didto sa Roma. Lamang giklaro ni Apostol Pablo nga nasayod na siya nga ang mga magtotoo dito sa Roma nakabalo na ug unsay angay buhaton sa panahon nga moabot ang alagad sa Dios, mobisita ang alagad sa Dios. Kining mao nga mensahe naghatag nig higayon sa atong kaugalingon aron masusi nato ang pagbati o atong mga buhat sa panahon nga mobisita ang alagad sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ang duha ka klaseng katawhan sa Dios. Giklaro diha ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo. Ang mga Hudiyo mao'y gigamit sa Dios sa pagpugas sa mga espirituhanong binhi nga mao'y makausab o makapahigmata sa kinabuhi sa tao nga muhatod ngadto kanila sa kinabuhing way katapusan di na angko nila karon ang kagawas sa kaluwasan nga gikan sa Dios. Sa laing bahin mga kaigsuonan, ang usa ka bahin sa katawhan sa Dios mao ang mga dili Hudiyo. Ang mga dili Hudiyo mao sila nga napugsan sa mga espirituhanong mga binhi. Ang espirituhanong mga binhi mga kaigsuonan mao kini ang mga pulong sa Dios nga maoy tinubdan sa kadasig, kabaguhan, kaluwasan o kinabuhing way katapusan o gihisgutan na ni sa makadaghan bisan sa atong Ginoong Hesukristo nga pinakaimportante labaw sa tanan ang pulong sa Dios. Gipugas sa mga Hudiyo ang pulong sa Dios mao kini ang mga espirituhanong binhi ngadto sa kasing-kasing sa mga katawhan nga mga dili Hudiyo. Og ang mga katawhan nga mga dili Hudiyo giklaro ni Apostol Pablo kung sila gipugsan sa espirituhanong binhi, sila may katungod o sila may kahigayunan sa pagpaambit ngadto sa mga nagpugas sa espirituhanong binhi sa ilahang mga yutanong panalangin. Kini na sinatian na ni sa makadaghan ni Apostol Pablo ug iyang gihisgutan ang lugar sa Macedonia. Ang lugar sa Macedonia mga kaigsuonan mao kini ang mga tao nga nagpuyo ni ining lugara, mga tao nga kalipay nila ang pagpaambit sa yutanong panalangin. Kalipay nila ang pagpaambit og pagkaon, mga abot sa ilang yuta, mga panalangin nga gipiyal o gisalig sa Dios. Kalipay nila ang pagpaambit aron mahimo kining hinabang o mahimo kining dakong ikatabang ngadto sa katawhan sa Jerusalem, sa katawhan sa Judea, diin mao gigamit nga instrumento aron ang pulong sa Dios moabot ngadto sa ilang kinabuhi. Usa kini ka mensahe mga kaigsuonan nga maghatag kanato og kahigayunan nga ma-examine nato atong kaugalingon kung asa na isama ang atong kasing-kasing diha ba sa kinabuhi sa mga tao nga naas Macedonia. Kung atong tan-awon mga kaigsuonan, ang Macedonia nga giklaro ni Apostol Pablo, grabe sila kamahinatagon. Mahitungod sa pagtabang 100% ang ilang pagbati, diin gani kalipay gani nila mga kaigsuonan ang pagtabang ngadtos mga tao nga nagpugas og espiritong binhi nga mao ang mga Hudiyo. Kalipay nila ang pagpabalon. Kalipay nila mga kaigsuonan ang pagpaambit sa mga panalangin nga gipiyal sa Dios sa ilang pagdawat sa espiritong mga binhi. Kay sa panahon nga ikaw ug ako nga nakadawat sa kaluwasan, sa dihang nakabatita sa tinuod nga pagtulunan, ikaw ug ako
mga kaigsuonan, giklaro sa Biblia, ikaw gayod ang panalanginan. Panalanginan sa Dios ang imong pagpanarbaho. Panalanginan sa Dios ang imong pagnegosyo. Tanan nga mga buhat sa pagpangita ang Dios magpanalangin ni ana. Nagmalampuson ka dili tungod sa imong abilidad, tungod na kay naguban ang Dios. Tungod kay gipanalanginan ka sa Dios. Usa sa mga angay natong hinumduman nganong gipanalanginan ta sa Dios sa tanan natong pagbuhaton, tungod kay dunay mga tao nga nagampo sa Dios og nangayo sa Dios nga proteksyonan ka at timanon ka. Og ang mga tao nga nagampo sa Dios kanunay nga gitubag sa Dios. Makabantay lang ka nganong daay mga pagsulay dunay mga katalagman, ilayo ka tungod kay dunay Dios nga nagatiman sa imuha. Nganong nagatiman ang Dios tungod kay dunay mga tao nga nagampo sama kang Abraham. Nagampo siya sa Dios alang sa mga katawhan sa Sodoma Gomora. Kinsa may naluwas, dili tanang tao nga nagpuyo sa Sodoma Gomora. Ang tao nga naluwas, mga tao nga namati sa tingog sa Dios, nga bitbit og dala sa anghel pagpasidaan ag paghatod sa pamaagi nga angay nilang buhaton aron mahilikay sila sa katalagman sa Sodoma Gomora. Buti pasabot, dili tanang tao makabatog kaluwasan. Dili tanang tao makabatog panalangin. Ang tao nga makatabatog kaluwasag panalangin, siya nga tao nga namati og ningtuman sa mga pulong nga iyahang nasabtan. Muna miingon si Jesus diha sa Lucas 11:28, bulahan sila nga namati og mingtuman. Mao kini ang mga pulong nga angay natong usisahon karon sa atong kaugalingon kung makit-an pa ba ni sa atong pagtuo sa Dios. Namati ba ka sa tingog sa Dios? Namati ba ka sa mensahe sa Dios? Imo ba kining nakatunan? Og imo ba kining gituman? Sa diha nga imo kining gituman, igsuon kos Ginoo, duol ka kanunay sa kaluwasan. Speaking kaluwasan mga kaigsuon, speaking salvation, atong hisgutan ang kaluwasan daghang bahin sa atong pagkatao nga nanghinahanglan kaluwasan. Ang atong espiritu sigurado nga nahiusa na sa balang espiritu. Ang balang espiritu nakigiusa sa balang espiritu sumala sa Roma 8 kung wa ko masayop na as 16. Ang atong kalag na bag-og na luwas tungod na sa pulong sa Ginoo nga atong gidawat. Ang atong lawas nang hinahanglan kanunay kaluwasan. Ang atong kalag, ang atong espiritu. Adlaw-adlaw nga nanginahanglan ni kaluwasan. Kaluwasan gikas katalagman, kaluwasan sa mga katalagman nga wala nato mahisayri. Kanunay tang giproteksyonan sa Dios tungod kay dunay Dios nga nagatiman. Ang rason tungod kay naay nangalyopo sa Dios alang kanimo. Ang tao nga nangalyopo sa Dios, siya nga tao nga nagpuga sa espirituhanong mga binhi diha sa imong kasing-kasing. Og sama kang Pablo mga kaigsuonan kos Ginoo giklaro dinhi. Wala niya ikaulaw ang pagpadayag. Wala niya ibutang nga naa say kaikog sa pagpadayag kay nasayod siya nga ang matagtao dunay katungdanan sa pagbuhat niini. Yes, katungdanan ni Apostol Pablo ang paghatod og mga mensahe, apan katungdanan usab niya ang pagkuha sa panalangin aron iya kining ikahatag. Aron mahimo ning kaabag sa mga buluhaton o sa mga katawhan dito sa Judea. Lamang kung imong subayon ang mga ruta ni Apostol Pablo, dunay mga tao gyud, dunay mga dapit nga dunay mga tao nga pertigyong pagkatihika. Gawas sa tihik, kwintador, kanang kusog kay mangwinta. Unya ang mga tao nga tihik, mga kwintador, maunay mga tao nga walay laing gitipigan sa ilang unaw nagkasing-kasing, puro mga negatibo. Ang problema karon kung sa imong pag-usisa sa imong kasing-kasing, naghari ang mga negatibo. Kung naagani si muna-una kasing-kasing ang mga negatibo, muhari dayon ang mga pagduda. Kung naagani pagduda ang imong kasing-kasing, weak kay ka sa paghatag, pagpaambit sa panalangin sa Dios.
usa sa mga hinungdan nganong na ay mga Kristohanon madudahon, kanunay negatibo ang ilahang mga nakatunan. Tungod kay imbis maminaw sila sa mga minsay sa Dios, ang ilang gipaminaw mga minsay sa kalibutan. Unsa may mga minsay sa kalibutan nang warta si Apostol Pablo. Grabe ang pagpangwarta sa mga pastor, grabe ang mga pangwarta sa mga magwawali. Mga tao nga nagtipig og mga doktrina ni Satanas. Usa kini ka mensahe mga kaigsuonan nga maghatag nimo og panahon sa pagtimbang-timbang niini. Naaba ka sa panalangin sa Dios ug naaba ka sa doktrina ni Satanas. Naaba ka sa doktrina sa Dios, sa mensahe sa Dios, o naaba ka sa mensahe o doktrina ni Satanas. Gihisgutan ni Apostol Paul ang lugar sa Macedonia. Miingon din diha sa 26, kay kalipay sa mga simbahan sa Macedonia o sa Gracia ang paghatag o ginabang sa mga magtotoo nga kabus dito sa Jerusalem. Siguro dunay mga hunahuna sa tao nga nakabati nakadungog o doon na siguro'y pangutana usa ka nato dinhi nga moingon, basig dato kaayo ang mga tao sa Macedonia, pastor. Munang makatabang sila sa ngadtos mga tao nga kabos didto sa Jerusalem. Kay ang tinuod, pastor, dili gyud katabang ang taong tabanganan. Insakto. Nganong nahimo man kang tabanganan tungod kay wala sad kay panalangin sa Dios. Pero dili basihanan ang kalisod aron dili nimo makit-an nga duna kay ikatabang. Timan ini siya. Dili basihanan ang kalisod aron kanunay nimong makit-an ang rason nga dili ka katabang. Kay atong tan-awon ang mga katawhan sa Macedonia. Unsa man di ay ang ilang kahimtang? Dato ba sila? Mga businessman ba sila? Naa ba sila mga negosyo o naa ba sila mga permanent nga trabaho sa mas imuha karon? Nganong kalipay Manila ang pagtabang. Ang tao nga naang kalipay sa pagtabang wala gyunay landong sa pagkamadunahon o wala gyunay landong sa pagkamanegatibo. Butang nga angay natong susihon maubani nakatuna nato sa atong pagkakristohanon. Kay kung dili na gani mao ang imo nakatunan, natural opposite yun ka ani. Tan-awon kuno nato mga kaigsuonan ang kahimtang sa mga tao sa Macedonia. Diha sa ikaduhang Korinto mga kaigsuonan, versikulo 8. Gitaytulan ni Apostol Pablo og Kristohanong paghatag. Ug dili ni maghisgot sa gitawag ikanapulo kay dili ang ikanapulo og halad ang gihisgutan niini kundi usa kini ka matang sa pagtabang nga giuluhan ni Apostol Pablo og Kristohanong paghatag. Mga igsuon buot namo ngan masayod kamo sa nahimo sa mga simbahan didto sa Macedonia. Tungod sa grasya sa Dios. Dili tungod kay negosyante sila, kundi tungod sa grasya sa Dios. Buot ipasabot, tungod na sa panalangin sa Ginoo. Tungod ba sa panalangin sa Dios, nangadato sila, mauhinungdan nga nakatabang sila ngadto mga katawhan sa Jerusalem? Tanaw nato. Gisulayan sila pag-ayo, versikulo 2, gisulayan sila pag-ayo pinaagi sa mga kalisdanan nga ilang gisagubang. Apan ang ilang kalipay hilabihan kadako ug tungod niini naghingapin ang ilang pagkamahinatagon bisan sila mga kabus kayo. Ang pulong mga kabus pag-ayo, mga tao nga dili kaayo makit-an ang insaktong pangita. Mga tao nga tabanganan pero nakahimo sa pagtabang. Kumusta kaha ang atong kaugalingon? Wala bagyod tay mabuhat aron sa pagtabang sa buluhaton?
Ang tao mga kaigsuonan nga wa gyud nakit-an aron ikatabang niya siya buluhaton sa Ginoo. Mga tao nga giharian sa mensahe sa demonyo. Kaya mensahe sa demonyo, mensahe ni Satanas, pagpatay, pagpangawat. Unsa may kawato ni Satanas kanang pamaagi sa Dios. Kay ang pamaagi sa Dios na sayra na ni Satanas, magdala nimo nagpanalangin. Magdala nimo nagkadaugag kaluwas sa kabag-uhan ug labos sa tanan. Kanang giingon ni Jesus, magdala na nimo sa pagkamadagayaon. Mao nay kawato ni Satanas ang pamaagi sa Dios, ang mga mensahe sa Dios. Kay nasay si Satanas, kung ang taong makasabot sa mga mensahe sa Dios, mahimo siyang mahinatagon sama sa mga kasimbahanan sa Macedonia. Og nasayra na ni Satanas nga ang taong mahinatagon damor nga panalanginan. Sultian ko kamo mga kaigsonan, mailhan ra gyud nako, mailhan ra gyud nimo, ikaw mismo nga namati karon sa ato ang programa. Ikaw mismo makaila sa taong dili gyud mahinatagon. Daghan ng pasakayle, daghan ng mga rason. Puro na mga pagduda. Basi. Wala, dili kaayo na makalitok og thank you. Thank you Lord. Nga imo kong gipialan ani. Nganong gihimo mo ang akong kasing-kasing nga sama niini. Dili na nila malitok. Ang pangutana, unsa kaha ang imong nakatunan nga kinaiya? Unsa kaha ang naghari sa ato ang kasing-kasing karon? Ikaw ug ang Dios lamang mo'y nasayon. Kung unsa ang nakatunan ug naghari sa imong kasing-kasing, hinumdumi, maunay anihon nimo sa umalabot nga mga panahon. Dili na mistil pang makiglalis ang tao kung unsay naa niya. Dili na mistil pang ipakita niya ang iyang kaugalingon ngadtos mga tao. Kay ang tinuod nga kahimtang sa tao, ang tinuod nga kinaiya ug ang tinuod nga batasan sa tao, timan ini siya. Ang imong kinaiya ug ang imong batasan karon, makit-an gyud na sa mga tao sa unahan pinaagi sa imong kahimtang. Kung unsay imong kahimtang sa umalabot, maunay imong kinaiya karon. Kung ang imong kinaiya batasan karon, mahinatagon sama sa katawhan sa Macedonia, ang imong kahimtang nga imong padulngan ang pagkamadagayaon. Maunay prinsipyo sa Biblia nga dili ug dili gayod mulubad. Gikan sa Old Testamento, New Testament, padayon ang Dios nga nagpamatuod niining tanan. Dili lamang sa pipila ka mga tao nga mabasa nato sa Biblia ang ilang mga ngalan, kundi bisan sa atong mga panahon karon, dunay mga tao, even ako saksi ko nga dunay mga tao grabe kayo kamahinatagon. Ako nang gitestimony diri sa atong programa, gani ako gyud gigamag video. Doon na may pag-umangkon nga bata pa siya nga may abot sa mua. Karon 22 years old na. Ako ug akong asawa, swito gyud aning batan-ona. High school pa lang siya, niabot sa mua. Kabalo gyud siya unsay unod sa Biblia. Wala na say daghang pasakayle o mga rason. Unsay iya sa Ginoo, iya nang gihatag sa Ginoo. Naapod sa iyang kinaiya ang pagtabang, ang pagkamahinatagon. Sa walay pagpagulbol ni pagreklamo, kami mismo ang nakaila. Bisan unsang trabaho bisan unsa nga buhata, kaya niyang buhaton, uban ang pagpaubos ug pagpailob. Kanang manglimpyo na siya dito sa lamaw, manglimpyo na sa kanal, manghugas na sa pinggan. Daghang mga tao ang nakakita niya. Grabe gyud, pinasahi ang iyang kasing-kasing. Og daghang mga batanon nga sama kaniyang edad. Apan kasagaran sa mga batanon sama sa iyang edad, kanunay rang muana sa simbahan, magsilpon-silpon dayon. Muana sa mga hugasan, mulili pa sa cellphone o niya, makita nimo ang pagkatapulan.
Pero kaning batan-una, grabe kakugihan, o grabe ka mapaubsanon, o grabe ka mapailubon, o labaw pa sa tanan, grabe ka matinud-anon. Speaking about kwarta. Ang iya sa Dios, iya gyud ang gihatag sa Dios. Gikan sa allowance, muhatag man iyang ginikanan, muhatag man may, iya gyud ang kuhaan. Kabalo ba mo, mga kaigsonan, ning graduate siya. Karon, nagtrabaho siya, nara diri sa Pilipinas. 22 years old pa, nakatukod nagperting dakuang balay nga mo kantidad og milyon. Asa siya nagkuha ana? Sa pamaagi sa Ginoo. Kumusta naman siguro ta nga mga nangalagad? Kumusta naman kaha siguro ta? Ako maingkong makit-an gyud nako ang kahimtang sa mga batan-ong bagulbulan, reklamador, o murag maswito pas mga pastor. Imong makit-an ang kahimtang. Pero ang tao, batan-on, nga masinabuton, kanang matinahuron sa mga pastor, sa mga alagad sa Dios, na kanunay ang pagtabang sa buluhaton, palambuon yun na sa labaw natong makagagahom. Maunay tinuod. Yes, kining mga tao sa Macedonia kabo sila. Pero sa unahan sa ilang kinabuhi kung imong lantawon, gipadato sila. Ikaw ug ako nakit-an ka sa Dios nga nangandoy ka nga mahuruhay ang imong pagpuyo. Pero ayaw tuguti nga kutob rakas pagpangandoy. Kung naa kay pagtuo, buhata og ipakita diha sa imong pamaagi sa pagdumala sa panalangin sa Dios. Akong mga pagdasig, himuang buhi ang imong pagtuo diha sa pamaagi sa Ginoo. Ayaw pagbaton og pagnegatibo, ayaw gayud pagbaton og kanang hiwi. Supak nga mga pulong kay subo na sa Dios ug dili na makatabang nimo. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, kung imong tan-awon diha sa Roma nga Roma kapitulo 15, mga igsuon, kay diha ta nagbasa sunod ni ini ang Roma kapitulo 16 mo'y atong hisgutan. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, saksi gyud sa pagkamahinatagon sa mga tao sa Macedonia. Unya, dinhi sa 20 city giklaro ni Apostol Pablo nga matod pa ila gayud kining gusto. Gani katundanan gayud nila ang pagtabang sa maong mga tao kay gigamit man sa mga Hudeo sa ilang mga espirituhanong panalangin ang mga dili Hudeo busa ang mga dili Hudeo angay nga mopaambit sa ilang mga yutanong panalangin ngadto sa mga Hudeo. Usahay mo ingon ang tao nga pabor ang taong gitudloan kaysa nagtudlo. Pero kanus ama ni masaksihan og mabati nga ang gituohan mong pabor imong masinatian. Kung ang gatudlo or ang naghago nga mao'y gigamit sa Dios aron mapugas ang espiritu ng binhi sa imong kasing-kasing, imo silang maatiman. Sa unsang pamaagi, sumala sa gipakita ni Apostol Pablo, kadtong napugsan sa espirituhanong binhi, angay gayud nga mopaambit sa mga yutanong panalangin ngadtos mga tao nga nagpugas sa espirituhanong binhi. Dunay mga nag-eskwela, mga kaigsuonan, para bitaw og naamangoy mga simbahan nga nagtuo og Biblia pero ang ilahang pamaagi agin sa mga gihisgutan sa Biblia. Dunay mga eskwelahan sa una nga ako ang nasudlan mahitungod sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Study about Word of God, theology. Dunay mga eskwelahan nga gisuportahan og laing nasod. Og nangita silang mga estudyante nga mga Pilipino, lalaki og babae, ilang tudluan
ug ila pag yung tagaag allowance. Gawas pa ni ana ila pag yung suportahan about sa biste. Ilang gitudluan mahitungod sa pulong sa Dios, pero wala nila tudloi mahitungod sa pagbuhat wala nila tudloi sa pagbuhat sa mensahe sa Dios. Mahinungdan nga inig panggawas, inig kahuman sa mga ilang mga estudyante, walay nakatunan sa paghatag kundili ang pagdawat. Doon na po'y mga simbahan, mga kaigsuonan nga nagtudlo sa pulong sa Dios, pero ang ilahang pag-atiman agin sa mga mensahe sa Dios sa unsang pamaagi. Ilang tawgon ang mga tao sa kadalanan dayong pasimbahon, libre paniudto, o niya napay goods nga mabalon og kompleto gani ang attendance, like sa usa ka bulan kanang insakto gyud ang iyahang wa gyud sa kaabsin og Domingo, dunay 5 ka kilong bugas. Doon na po'y napulo ka kilong bugas. Ang uban kung daghan o sa nakasako. Ang nahitabo, dili ang paghatag, dili ang pagbuhat sa mensahe o pamaagi sa Dios ang nakatunan, kundi ang pagdawat. Ang resulta, way nakatunan. Ang resulta, mga kaigsuonan, nahimong dalo og tihik diha sa pagtabang sa buluhaton sa Dios. Kabantay mo mga kaigsuonan, dunay mga simbahan nga ang ilahang mga sakop diha sa simbahan mura og nanarbaho, palingkuron ra ka, walihan lang ka, dayong tudluan ka unsay na sa simbahan, picturean ka, makadawat na kag pila ka kilong bugas. Makadawat na ka og mga kanang sudanon. Ang uban diha butangan pa og mga gamit. Ang uban makadawat og luwag, kardero, kardirin. Unya makamatikod gani mo nay gitawag, mo nay kasagaran ana mahitabo kanang gitawag og mga misyonary na i-support gikan sa gawas. Dili ang pagbuhat sa mensahe ang ilang nakatunan, kundi ang pagdawat. Gawas pa ni ana, doon na pa'y mga scholar. Kumusta naman ang mga tao nga nakasinati ani? Doon na ba sila'y nakatunan? Ikumpara sa mga tao nga gikan sa kawaladon, apan wala na himong babag ang kawaladon, ang mensahe sa Dios ilang natuman. Mga igsuon, si Apostol Pablo, kung imong tan-awon mga kaigsuonan, nagwali siya sa mga tao nga dili mga Hudiyo. Bit-bit og balo niya ang mga mensahe sa Dios nga gitawag niya espirituhanong binhi. Wala siya moingon ta nga mubati og kataha sa pag-explain niini aron panalanginan sa Dios ang mga tao nga nagbuhat sumala sa gipakita sa balaang kasulatan. Dunay pangutana mga kaigsuonan, Pastor, wala ba'y bayad ang pagtudlo? Pastor, naabay bayad ang pagtudlo? Pastor, wala ba'y bayad ang pagwali? Pastor, wala ba'y bayad o wala ba'y bayad ang pagpawali? Dinigi klaro ni Apostol Pablo nga dili na dapat kana bitang kuliton. Kay klaro na kaayo ang mga pamaagi nga gibilin sa Dios pinaagi sa mga panghitabo o mga mensahe nga gisulat diha sa Biblia
mga kaagi sa mga alagad sa Dios sama sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Kung ikaw gitudluan sa mga butang espirituhanon, kung ikaw giwalihan o gigiyahan, gipugsan sa mga espirituhanong binhi nga gikan sa Dios, ang giklaro ni Apostol Pablo, katungdanan nimo ang pagpaambit sa panalangin sa Dios. Gisulat usab niya kini sa uban nga mga libro nga gibilin diha sa balaang kasulatan aron maoy atong makatunan sa ingon dili na mistil pa kitang magpakisayod kung nagbasa tas balaang kasulatan. Kalipay nimo dapat ang pagtuman niini kay kining tanan gikan sa amahan. Sumala sa basahon diha sa Galacia kapitulo 6 versikulo 5, dinhi pakita ang dugang mga eksplanasyon mahitungod sa katungdanan sa usag-usa. Galacia kapitulo 6 versikulo 5 nag-ingon, kay ang matag usa kinahanglan magpas-an sa iyang kaugalingong palasanon. Ang gipakita dinhi is katungdanan. Naa kay katungdanan nga angay nimong buhaton, angay nimong himuon, angay nimong pasanon, ug ayaw na isalig sa uban. Kay imo nang katungdanan ang pagpas-an ni ana. Ang pag-atiman, ang pagbuhat, ang paghimo, kay sa panahon nga imo ning himo o buhaton, nakit-an ka sa Dios ug muani gayud ka, kay ang balaang kasulatan nag-ingon kung duna kay gibuhat, duna gyud kay anihon. Pero kung wa kay gibuhat, ay nalang kasina sa mga taong naay mga maani. Ayaw kasina sa mga tao nga dunay giani kay naa sila'y gipugas. Ingon din sa 6, gitudluan sa Kristohanong mensahe, angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga naa kaniya. Dili daot, dili kapin, dili ihid. Ang gipakita maayo. Kay kung nagpugas kag maayo, muani kag maayo. Kung muhatag kag maayo, muani kag maayo, sumala sa gipakita sa pulong sa Ginoo. Pero kinsa man ang makabuhat niini? Ang tinuod nga makabuhat niini, katong taong tinuod nga naay pagtuo. Pero ang tao nga murag nagtuo-tuo lang, mga tao na nga naay pagduha-duha, kay nagtuo-tuo lang man. Mga tao nga naay pagduha-duha, mga tao sila nga dunay mga pagduda. Mga taong puno og negatibo, kinsa man ni sila, ug ayaw tuguti nga naa kaana. Kay kung naa gani kaana, sultihan ti ka, dili gyud mo uswag motubo ang imong paglakaw sa imong pagtuo sa mensahe sa Ginoo. Kay supak man ang imuhang kasing-kasing, supak man ang imong nakatunan, supak man ang mihari sa imong kasing-kasing. Apan kumidawat ka, nakasabot ka, gibuhat nimo, dili sa pagpakitang tao, kundi makit-an sa Ginoo, sultihan ti ka, palambu ug pauswagon ka, sumala sa gisaad sa Dios nga naa sa Biblia. Munang ikaw ug ako kung mamalandong ra gyud ka, dako kay kalahian ang mga Kristohanon nga dili mubuhat sa Biblia. Dako kay kalahian og diferensya sa mga taong muingong Kristohanon sila apan dili musubay sa pamaagi sa Biblia. Ang tao nga dili musubay mubuhat sa pamaagi sa Biblia, muani silang kalisod. Puro apiki ang sitwasyon, puro kalisod ug naa kanunay ang problema, kaguliyang, kagubot. Ang uban ana mag-unay ra. Tinuod na. Pero ang tao nga tinud-anay nga nagsubay sa mensahe sa Dios, muhari ang kalipay, muhari ang kalinaw, muhari ang pagkamadagayaon. Bless kaayo ang tao nga nakasabot sa pamaagi sa Dios. Dili magkautang-utang, kundili maoy makapautang. Tinuod na. Mauna nga si Apostol Pablo wala gyud siya magduha-duha sa pag-explain niini. Wala gyud siya magduha-duha. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo.
Gani sa unang panahon, diferensya gyud kaayo kanang tihik og dili tihik. Ang tihik mga kaigsuonan kong atong tan-awon, ang taong tihik daginuton bisag gamay. Kung naa sila'y mga ani, katong mga bisan katong mabilin ayuhon gyud na og hipos. Kanang wa gyoy mabilin kay mga tihik man. Pero kanang dili mga tihik, moingon na sila. Dili lang nato ni daginuton kay manalang na ay mahagdaw ang atong mga kaigsuonang kabos. O kini, pagtulon-an ni sa karaang panahon, kung nagbasag yung kag Biblia, imo ning maagian sa imong pagbasa, mahitungod kung unsaon pagpangani. Speaking about mangani, kumbaga na kay humay, na kay mais, aron dunay mahagdaw imong mga silingan o kaha imuhang mga kanang naas kalisod, ayaw kana tiluka kanang naas kilid. Matod pa dihas Leviticus 23:21, sa maong adlaw gayod, isangyaw ninyo kini paghimo kamog balaang panagtigom. Ditso ko sa 23:22, kung anihon na ninyo ang abot sa inyong yuta, ayaw ilaki pag-ani ang daplin sa inyong uma, ug ayaw panghagdaw human sa inyong pagpangani. Salinin ninyo ang mga kabos ug ang mga langyaw. Ako ang Ginoo nga inyong Dios. Diha giklaro mga kaigsuonan nga pagtulon-an og patakaran og balaod sa Dios ang pagtabang, ang paghatag sa bisan unsang pamaagi. Damor kang mohatag, damor kang tagaan. Damor kang mo panalangin, damor kang panalanginan. Apan kinsa man ni sila. Kasagaran mga kaigsuonan nga mga hinungdan o rason sa mga tao nganong dili sila katuman sa pamaagi sa Dios. Una sa tanan, kay wala sila'y nakit-an gawas lamang sa kalisod. Mao ba kini ang kahimtang sa imuhang kasing-kasing? Nga kununay kalisod, kanunay short ang income, daghan kay kang bayranan pero wa kay ikabayad. Unsa may resulta? Mangutang. Mao ba kini ang kahimtang sa imong pagkakristohanon? Mao ba kini ang imong makit-an, masaksiyan sa imong pagkakristohanon? Sultihan ti ka, do na kay kulang. Dunay pulong nga wala nimo tumana. Kay ang tinuod nga kristohanon, sultihan ta mo, atimanon sa Dios kung tinuod siyang kaantigong mo atiman sa uban. Subo kayong pamalandungon na dunay mga taong gitudluan, maupahinuoy, mugbagulbol ug magreklamo sa pamaagis Ginoo. Kung ikaw nagbagulbol ka, nagreklamo ka sa mga tao nga nagtudlo mahitungod sa pamaagi sa Dios, dili mga tao ang imong gilikramo, kundi ang Dios. Sa imong pagkareklamador, susiha o tingkaya kung napanalanginan baka. Pero kung wala gani ka mapanalangini, mihari gani ang kalisod, mihari gani ang problema, mihari gani ang mga kaguliyang kasamok sa imong kinabuhi, biyai ang imuhang nakatunan kay dili na mao ang gikahimutan sa amahan. Biyai. Sultihan ti ka mga kaigsuonan. Wa ka kapangutana? Nganong dunay kristohanong haruhay? Nganong dunay po'y kristohanong na lumos sa kalisod? Kabalo ba ka unsay problema ug unsay kulang, unsay hinungdan na ara gyud sa Biblia? Wala gyud na gitago sa Dios. Unsay imong kahimtang karon, maunay imong gibuhat kaniadto. Kanunay ra kang reklamo sa imong pastor? Kanunay o pastor ka, kanunay ra kang wa ka magbuhat, igo ra kang nag-explain, nagtudlo pero wala nimo buhata, mao na imong kahimtang karon. Pero sultihan ti ka, dili gusto ang Dios nga maunay imong kahimtang karon og sa umalabot. Gusto ang Dios nga makalingkawas ka. Mao hinungdan gidala ka diining programa nga walay gitik-tihik, walay ikog-ikog, masabtan ra nimo ang naas Biblia.
Kay kung atong masabtan mga kaigsuonan ang naas Biblia, sultihan tika. Makalingkawas kas kalisod. Makalingkawas kas kapobrehon. Saad na sa Dios, tungod kay katawhan ta sa Dios. Ang kaaway sa Dios mga kaigsuonan magsulti sa supak sa pamaagi sa Dios. Moingon dayon, apangwarta ra na si pastor ay dadato. Dili man na pulong gikan sa Dios. Pulong man na gikan ni Satanas. Kung maunay imo nakatunan, libre ka. Libre ka, maunay imo nakatunan. Pero timan ini, dili ka muanig panalangin ana. Tanawa kuno ang mga tao nga kusog kaayo mo bagulbol mahitungod sa amutan og simbahan. Negatibo og mga pinulungan, speaking about money na gani ang hisgutan. Maingon na gani mga kaigsonan, kanang sige hisgot og kwarta. Ngano nga hisgot ang kwarta? Kay maunig gi-explain ni Apostol Pablo sa series nato nga Bible study sa libro of Roma. Unsa kaha sa bersikulo 16 ato maning hisgutan. Siguro ugma mahisgutan nato ni kay do na man koy bisita dere karong gabi sila Pastor Kim uban sa iya mga DJ. Diri sila mohigdas ato ang dapit sa recording studio diin na himugso ning atong programa usab ang Shine FM 101.3. Moingon gyud ko mga kaigsonan ako mismo. Maluoy ko sa mga tao pero masubo sab ko. Maluoy ko kay naas kalisod, masubo sad ko kay bisag naas kalisod gahi gyapong pasabton. Tinuod na Pangumusta hapod panagsang imong kinabuhi. Susihag o eksamina sad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kinahanglan ato ning masabtan. Ang Roma Kapitulo 15 naghisgot ni sa duha ka klaseng tao. Ang nagpugas ug ang gipugsan. Ang gipugsan sa mga espirituhanong binhi, giklaro diha nga panalanginan. Yes, panalanginan ka. Aron ka antigo kang muuli sa panalangin, mubalos sa panalangin, mupaambit sa panalangin, nga gipiyal sa Dios sa dihang miabot ang binhing espirituhanon. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, giklaro sab niya kung asa niya gipahiluna. Na ako'y mga gitudluan ugwali o niya nahimo silang pastor karon, nakakaton sila. Tinuod nga pagkaistorya, dili tanan nakakaton. Pipila lang ang nakakaton. Siguro nakakaton pero wala buhata. Sa dihang na ay panalangin, og ang panalangin gikan sa Dios miingon Pastor Gideon ipahin-bahinis mga pastor. Wow. Ako nagampo nga sa ilahang nasinatian o sa ilahang na-experience mautoy Yahweh aron ilang makatunan ang ilang nadunggan. Idaghan kay mga taong nagbasag Biblia pero ang resulta misopakra. How about nimo? Ikaw kumusta man ka? Naa kay nakatunan? Imo bang giuyonan ug imo bang gibuhat? I-bless ka. May usa ka pastor na nawag nako, pastor, bless kaayo ko sa imong programa. Kay doon ako'y igsuon nga pertig yung tihika. Unya, bisan kung kabalo siya nga daghan kaayong mga na-damage sa iyang pagkatihik. Kay naunta nila ang panalangin pero daghan pong nangamatay. Nausik nga mga panalangin. Kay tihik lagi. Tawag sila, pastor, pagkadungog nila sa imong programa, naatiman na ang simbahan. Kay
kami nga nagdumalas simbahan, ila nang mingi paambit sa pagkaon nga gikan sa amahan. Wow. Lipay kayo sila mga kaigsuonan. Naa sila sa bukid, dapit sa Mindanao sila. Dili ra ko maghisgot og asang lugar. Lipay kayong pastor, ang asawas pastor na nawag. Pastor, lipay kayo may sa imong programa. Kay naatiman gyud ang mga panginahanglanon aron ang buluhaton way makaulang, way makababag. Dalaygon ang Dios sa mga tao nga nakakaton. Dili lamang sa pulong, kundi diha sa buhat. Ako mo ingon, lahi kaayo og dako kayog diferensya ang tao nga nagtuo nga wala magbuhat ug ang tao nga nagtuo ug nagbuhat. Dunay daghang klase nga pagtuo eh. Pagtuo nga walay binuhatan, pagtuo nga naay binuhatan. Ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan. Doon na mo'y nasabdan. Lamang ako moingon, naarani mo ang dakong katungdanan kung imo baning tumanon ug buhaton samtang nagpuyo pakas kalibutan. Hinumdumi ni, kung ang imong nakatunan na dunggan, makit-ana sa imong binuhatan, ikaw gayod pagabalo sa gantihan, tinantag dinasok pinaawas, sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. Lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Sabihin man lang na ako'y baliw, para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin. Sabihin man lang na ako'y baliw, para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin. Palakpak ang kamay, ipagsak ang paa, gumiling-giling para sa'yo, Panginoon. May kasama pang sigaw, umindak-indak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Gikan ni Pops Gilon, Mingito Garces, amen, praise the Lord, diri sa nakatunan imong programa, Pastor. Dalaygon ang Ginoo. Daghan jud kaayo kung nakatunan, Pastor, gikan ni Merlin Amor. Yes, Lord. Thanks, Pastor, for the God's message today, gikan ni Sister Gingging. Para lang sa'yo, Panginoon, lahat ay gagawin. Lahat ay gagawin. Nasaan na yung gawa natin? Kung ano ang ating ginagawa, iyon din ang ating aanihin. May kasama pang sigaw, umindak-indak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Sabihin man lang na ako'y baliw, para lang sa'yo, Panginoon. Lahat ay gagawin. Moingon ng uban, Pastor, mabuhi ng FM radio nga walay komersyal. Iko nga mabuhi manggani ng mga FM radio nga nay komersyal kani panoong ang pulong sa Dios maoy nadunggan. Kay daghang mga tao nangutana, miingon sila nga, Pastor, FM radio din ang antina diha. Unya unsaon man na paglahutay, Pastor, naanay mga komersyal? Ikong walay komersyal na, Brad. Wag yun ay komersyal, di ko mo dawat komersyal, donisyo uban pa. Kay gidili yun na sumala sa Biblia. Ingon sila nga makapadayon kaana, Pastor, nga sa Kurinti palang daan bayran na. Unya way komersyal, akong tubag. Nabuhi magay na mga FM radio nga naay komersyal, unsa pa kaha ang FM radio nga balaan pulong ang gihisgutan. Tinguha na to mga kaigsuonan nga ang FM radio, mga kaigsuonan walay lain nga
mapataas kundili ang ngalan sa atong Dios nga gilagaran. Nagtuo ko nga dunay mga kasimbahanan nga mahimugso. Dunay mga tigumanan nga maumol sa atong FM station. Tungod kay maone gipakita sa wala pa kina magsugod. Sa Mayo 16, mga kaigsuonan, atong saksihan ang first anniversary sa atong FM stations 95.3 ang nahimutang diha sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay, Negros Oriental. Kung kamo nakadungog nahimo mo nga panalangin, pwede kayo mong mobisita sa ato nga first anniversary sa atong FM stations 95.3. Ato mga kaigsuonan, mga pinanggang listeners diha sa sakop sa Pais, Tanhay ug Bayawan. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Sulagi ako ug makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit ug ibuko ko kaninyo sa maragayaon gayud ang mga panalangin. Malakias 3:10. Magmatinud-anon sa paghatag sa ikanapulong mga halad. Buhatong taginig, buhatong taginig. Now sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Buhatong taginig. Ang pag-ahatagan, sekreto kini sa panalangin, maabli ang tambuanan sa langit, sa langit, ikabuko ang madagayaong panalangin. Magmasinugtanon sa iyang pulong, mapagpasasaan siya nagaingon. Salmo 18, versikulo 25 nag-ingon. O Ginoo, matinud-anon ka ni atong matinud-anon kanimo. Maayo ka ni atong hingpit. Apan makakita pabakaha ang Dios o kasing-kasing nga matinud-anon. Kung makitaan ka sa Dios nga matinud-anon, labaw nga matinud-anon ang Dios. Pops Gilon Mingito Garces Disyembre ko nag-start o gahin para sa Ginoo pag February gidoble akong sweldo. Wow! Nakadungog mo? Ay mo pabungol-bungol sa diha. Matod pa diri mga kaigsuonan, gidoble sa Ginoo ang sweldo. Pastor, salamat pastor sa imong programa. Nagtudlo unsaon pag-upin sa panalangin. Kumusta man tong walay panalangin? Pabilin pa mong magpagigahi, pabungol-bungol pa mo diha. Biblia na gani ang hisgutan, dili dapat nato kalimtan. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Wato ta sa pagampo sa Ginoo sa mga pulog mga minsay nga atong nadunggan na sabtan.
Ako mga pag-ampo nga doon na tay kaisog sa pagtuman o pagbuhat nining tanan. Hinumdumi kung doon na kay gibuhat, doon na gyud kay madawat. Kung doon na kay gipugas, doon na kay anihon. Amahan Dios nga magkakagahom, nagpasalamat kami sa imong pagdasig kanamo sa kinabuhi sa imong alagad nga si Apostol Pablo nga nagdala og nagsulat sa mga pulong nga gikan kanimo. Amahan Dios nga magkagagahom, salamat o Dios nga imong gihumok, giablihan nimo ang among kasing-kasing sa angay namong buhaton aron ang panalangin nga imuhang gisaad amo gayong maangkon. Bless Ginoo matag usa sa programang pulong mo kinabuhi ko. And thank you so much Lord, bisan pa Ginoo sa mga panginhanglanon sa Shine FM 101.3 ug 95.3. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin. Salamat o Dios nga padayon ka magapanalangin sa tanang mga tao nga nanginahanglag panalangin. Ug usa sa mga panalangin nga imuhang gi-release nining taknaa mao ang imo mga pamaagi. Mao ang imo mga mensahe. Kung among buhaton himuon ang imo mga pamaagi, among masaksihan ang imo mga pulong dili gayud makawang. Amahan Dios nga magkagagahom panalangini kanunay ang mga tao nga matinud-anon. Gaan kalipay ang ilahang pagkahat ang pagkamatinud-anon sa imo mga pulong. I-bless Ginoo matag usa. Ug ubani proteksyon bisan pa sa ilang pagtrabaho, pagnegosyo. Nasayod kami tungod adunay mga alagad nimo Ginoo nga nagtestimony kung unsa gayod ang imo mga pulong nga magpamatuod ni adtong mubuhat niini. Nga matud pa sabta nga si iya kining gibuhat Disyembre pa lang, pag-abot sa January nadubli na ang iyang sweldo. Usi kini kahibulungang butang diha sa mga pulong nga among nadunggan. Amahan Dios nga magkakagahom, salamat o Dios sa pinasahing mga pulong, mga minsay pagtulunan nga among nasabtan. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Sa pagdaing kini nyo igsoon Pastor Gideon. Moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. May pagpaniod to and God bless. Oras alas 12:15 na sa kautuhon. Unya na ako'y bisita with Pastor Kim Ryan Makasaol uban sa iyang sawag iyang mga DJ. God bless. Jesus, magahalan, magapagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station.